Oh, tahu pero mentane, di ketampak kanane. Jadi supir udah. Harus bener permit checkpoint tu lah. Tahu ada. Ya lahus kata. Lahus tak. Mendorong luar. Lahus tak. Ya, boleh aku kan ini checkpoint. Wah, memang akuan. Tapi bahala. Bapak aku ada di situ di hari ni. Memang rumah bapak. Inuunay bahala ni maluwas lang sa tungkol sa kampus. Siglayan na tao kung panuro yan ang tambal. Pagkalang tao na yung makaon akong pamilya. Madaan siguro na ako konti, wala na lisensya. Malihog ko pa. Konti na, wala lang. Alay, wala lisensya ka. Alay na, lisensya na eh. Go! Wala pa nga nila. Wala lisensya, wala lisensya. Alay na, wala to section na. Wala to section. Yawi. Kuha na yung mga armas mo. Abot na ba yun? Kuha na yung mga armas mo. Kuha na yung mga armas mo. Dili na balik ko sa marami. Dili taon illegal akong di. Asa sir, taas ka mo sir. Taas ka mo sir. Ayaw di ba? Tambal sir. Di asa rin ka ba yun? Deadline taon din ako sir. Para naala tayo pang palit bugas. Sige sir, napalayo ko sa registro sir. O presensya rin mo sir. Registro sir? Awad ko sir, kaya no-entry mo yung kapitan, ano isod mo ka? Ito o pag wala checkpoint sir kay Bukid. Kaya ning gos, di, karang panahon na sir. Agay. Naanas kong balaod. Naanas kong balaod. Medyo na yun. Pwede ba yung doda ko ano mga illegal drugas? Paano masabi? Wala taon sir. Sige na nila may kapre. Ilaway ko na namin. Pinarong taon niya mo ang Sabi ang palitas. patis. Sama na diyan. Ilaway sir, sige sir. Balik ko po sa mga Mutanda kasi pumasok sir. Lakon ni karon. Ipaon ko na yung motor ron. Kada sir? Sa likod. Ito bang? Ito. Sir. Tanawa na ko buti. Apil na din na sir. Tanawa na ko pa. Sir. Ayaw di ba? Mira na. Wala lisensya. Balik ka lisensya sir. Ang taong ko lisensya. Oh, nag-drive kag motor nga wa ka lisensya? Sir, di ka na mahimo nga. Mag-drive ka motor sir. Kinahanglan na. Ngayon kaso, magkinaon sa kasdana. Madisgrasya ka sir. Sa naman sir, una man taong pamugas. Una ang lisensya. Pasensya ay nagita sir. Isura na Sa talagang sir. Ako, mahangyaw na sa ako ninyo. Yan ang ginangyo ay lagi ta ako mo nga sa kunin. Ako, kami, pasensya ay lang ka. Naglantaw lang yun sa imo. Sa imo pamilya. Gano'ng gadamot ang tambal? Sideline taong ko sir, may ato po dito sa bukid sir. Kasi panuhot na taon ng mga tao dito ba? Kaya itong nara ba taong kayo dito napitan? Kaya nga nagmadisgrasya ka kaysa man lang mo unang-una nila. Ako sir, pamahala lang sir, basta naalam ko yung Kapag pamalang ngala na siya na ayaw, sir, bro, sir tao. 1 hour later. Lakpan ang sound. Checkpoint. Lakpan na. Checkpoint yun. Hindi naman. Mandirin yung motor. Alay mo, alay. Alay mo, ay magunong-unong niya kay kanay, dakop naman gini. Hoy! Ano, tandaan eh. Chef, nagana karga dito. Para matay naghana ni. Kanay overload gini dako agrelisyon na nito. Kagani na. What the action?
Hoy, naog po dere, naog. Naubusan niyo. Linya dere, linya. Linya ko linya be. Reksa ko. Bawal lang gusto din ng Haggard. Tanaway mga tubo Haggard kayo. Hoy, pila ko dere, linya mo dere, linya. Hoy, Mga kagboy sa imuhang. Wala na funo. Mga tao puro Haggard kayo. Wala na funo na. Chef. Dahil siya bote pa. Tilaway. Mas parat. Kapog yun. Palitag linya dere be. Reksa ko dere. Gani. Di ba? Ba, ikay bahala na. Ngano gada magani be. Ngano gada magani. Usamay bawal lagi ya. Sunod. Bawal ni. Lisensya ko agad lisensya ni. Asa chef, beriyo ka. Wala kay kuha dito. Bro, ta. Bay, pala ko siya. Ikikisal be. Kisal na yung kuan, armas. Iyahan eh. Carlo. Ano man eh? Mobilization ay. Pati tanawa ko na dako pa nag-itlog kay basig lang na. Asa sir. Apa na yung kuan eh? Ato padungog ko. Wala lisensya sir. Usay sura ni. Lisensya. Naay na sir. Asa tinaay dapit? Ano na sir? Naay tinaay ni kidney man eh. Sa kabugo ni kanay apila ni. Ang yang tinaay ko no naay ni kidney ni bugo gyud. Kanay nadaot naman ni ani oh. What the fuck? Kanay. Ikaw. Sir, pasaylo ka lang mister be. Wag kang ikaw ngayon. Usay mong sa niya. Magayon ka pasaylo na. Kuyaw ka sa. Pagka nako violation. Are paragat. Ada ini masuk. Are mo dere. Hoy, are mo dere, dol mo dere, dol. Kana wadara. Dol. Ika dong, dol. Ika dol sa kamay. Kana. Wala ka be. Kana yung dagtan mo dara. Ako rin tingog ka ni. Ako rin tingog ha. Ano nagdamang ka ani nga makatitanos man ni imong tricycle ay mga sakit ang apyo tani masama na kay hospital. Di kan mo naman na sir. Kos ga tingog ni mo sir. No. Di kan mi naman na sir. Nya nagmamay magtuo kadto na de. Si Puin dire. Ari check po dire. No entry dire ni check po. Isa sir, isa. Ako si Kapon ha. Sikapa. Nga nagdamo mo ani. Usa may suod ani. Sir, ni sakay na mister gikan mi nangayag. Isa. Nakalisensa wa. Ngana ay tingog. Bida ning trabaho sama na. Gon. Klaro na kaldiro matay na daot na gani ani. Gon. Nadaot na gani ani. Tilaway gani. Rata sa buwan na. Sus. Kana. Mobilisyon mo. Hello alam. Sir, impounding na mo. Impounding mo. Wag may lahi man mo. Impounding. Kaya naman, nagdagang tricycle way atop. Puwang. Katawa sir. Sa ikaw, puwang sa ikaw mag-ipon. Way restro. Na. Wang gani ko. Birthday ticket sir. Sus, imong sidecar. Ikaw maluoy. Ako maluoy sa mga sakay. Masama na lang. Hello alam. Makatitanos. Di magkalitok. Tikit-tikit ko no. Hello alam. Wala ta. Asabon. Are, sabuton na namin. Naog. Buta na dia. Dia mahala dia. Buta na dia. Are. Sabuton na ni ato ni. Pero wala ay magkaibaw ato ni. Ha? Naga dia. Isig ayaw ay sikreto. Nagantaw. Ako sir, gasok sir. Nasilis. Unsa mo ko nasuka nga di na. Ito gawat sa tambalas ng bulet. Dakpon ko dira sa motor. Amo ba nino Aquino ba? Nino Aquino sir. Liwa ko na Aquino do Manila. Chef, ato kong chef. Dakpon tara chef. Usaman. Sorry. Kani. Pamaw ka mo driver na. Tumaw ka mo driver ni. Tingi ko no kapaandar ka dakpon sana. Di ka kapaandar na. No, okay. One eternity later. Nasa man siya.
Tampo na to. Unsa man yung amo ninyo no? Amo na mo sir. Say, negosyo na yung sinunodaan ng tayaon. Kuan sir, malit na mga crab sir. Suso po ko, rin mo da. Ako po kaog. Kuha na ko. Sini mo, suko. Kaya balak sir. Boss, bangun dulu. Bos, bangun dulu. Kenapa bangun dulu? Oh, balik, oi. Tadi hanon. Amo na yung dadon mo motor. Ako mo na ito. Ano ka basa, boss? Basa ako na, boss? No entry ka, no suot mong gigod dire. Nabito ko magagi diri. Asam din yung gibutan yung is entry di ay. This entry. Kung kami magputang nga nag-isa. Amo ano entry of this way. Nani this way. Asa mo kapadong? Di this way no entry. Are boss, betul na. Nai this way dito ba? Kita ka na this way ka na? Kita ka na? Anak ka, ate, pon. Di kay ari ka inuway no entry. Pupuk mong guro ka? Bubog dapok siya. Dalawa lang taon. Okay dong. Nagkanda-kanda ko na. Hot bell. Perlu na lang. Sige yung kraba. Nah, di ka muluhod. Ah, sige lang. Silon di ka. Are agi hay. Sunod ay balik kaya. So sir, buta na sa yung is entry niya. This entry di may kabutang anak sir. Wala na sa pagbalang sir. Lama ka tira. Lama ka sir. Is na ko kuno. Ayaw di ba? Lama ka. Sao ni natin. Tatog. Ang dinakwan. Gigi, nanto trigo. Nagatog yun dahil sa tinuol. Kamaya. Repeat ka. Napakos plafon.